Hello mga idol, kanta naman tayo, Bisaya, Baybag Surban, Pamilyang Unique. Ang iyang lulo, Katoliko Romano, ang iyang lula, Iglesia ni Cristo, ang iyang papa, saksi ni Jehovah, Protestante sa ang iyang mama. Kung manimba na lain-laing simbahan, ang pamilya nilang unique yun sa tanan. Wa sila'y samok na hibulong ang uban, bisan lain-lain silang tinuhuan. Ini pa mauli, kunya magkabundok na, kining ilang unique nga pamilya. Sadyag yun sila usahay magdibati pa, maginabihay sa ilang Biblia. Ang panaglalis o saray katuyuan, panagkiguba ay kalinaw sa tanan. Wa sila'y samok na hibulong ang uban, bisan lain-lain silang tinuhuan. Ang iyang lulo, Katoliko Romano, ang iyang lula, Iglesia ni Cristo, ang iyang papa, saksi ni Jehovah, Protestante sa iyang mama. Kung manimba na lain-laing simbahan, ang pamilya nilang unique yun sa tanan. Wa sila'y samok na hibulong ang uban, isan lain-lain silang tinuhuan. Kung manimba na lain-laing simbahan, ang pamilya nilang unique yun sa tanan. Wa sila'y samok na hibulong ang uban, bisan lain-lain silang tinuhuan. Pisto sila kanunay. Ito ang banat.